Big fish sa anomalosong flood control projects maunay sunod nga mapriso, matod pa. Unya ang big fish sa anomalosong flood control projects, matod pa. Kaya mga tao murag wa masatisfied aning ilang gipakita ng mga pictures. Kining mga nadakpa na, nga priso na, mga sukid tigpaminaw. Jugag may mga isda ah. Ah, kining mga nanadakpan karon, wa may mga big fish ini. Asa man ang mga dagkong isda ani sa flood control project? Ang gipang dakop ron kini mga naay regional director, naay district engineer. Yan dunay mga gagmay-gagmay ranggo, mahigala, diri sa Region 4. Hain ang mga dagko? Dili masatisfied ang katawhan ni ini, mga kaigsunan. Mao na nga kining investigasyon bida. Big fish sa anomalosong flood control projects maunay sunod nga mapriso, matod pa. Ingon, mahigalang, DILG Secretary John Vic Remulla nga ang musunod kuno nga panakpon kadto ng mga big fish. Ah, ah, mga pipila ka semana kuno, ah, matod pa gikan karon kadto ng big fish mo'y dagpon. Para man sa Region 4, wa gyud diri ay way taga Sugbo ani, bisag magmahing taga Sugbo nga ngano wa may na apil sa Sugbo nga dara bay daghang patay sa bagyo. Patay, mga higala, gumikan sa pagbaha kay wa makasagang ang flood control projects. Unya wa lay madakpan sa Sugbo ini kalakiha.